Usahay baya dili na ta kinahanglan mangita og tawong gigutom, giuhaw, dili nato kaila, hubo, masakiton og piniriso aron mapakita gyud nato ang atong maayong buhat. Ang uban baya nara sa atong palibot mismo. Mayong adlaw mga higala, ako si Father Philip Portillo, usa sa mga Redemptorist Fathers dinhi sa Cebu. Magdungan kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. What goes around, comes around. Personally, mutuo bay ako ana nga panultihon. What goes around, comes around. This is the law of karma. Kaya ang tanan natong mga binuhatan, mamaayo man o dili, adunay mga consequences. Ug bisan gani wala tay gibuhat, aduna gihapoy consequences. Because both of our actions and inactions have consequences. Si Jesus mismo nagpamatuod niini. Atong mabasa diha sa Ebanghelyo nato karong adlaw, miingon si Jesus, sa matag higayon nga mitabang o nagdumili kamo sa pagtabang sa usa niining labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Just as you did to the least of my brothers and sisters, you did to me. Jesus tells us today, what goes around, comes around. Usahay baya, dili na ta kinahanglan mangita og tawong gigutom, giuhaw, dili nato kaila, hubo, masakiton og piniriso aron mapakita gyud nato ang atong maayong buhat. Ang uban baya nara sa atong palibot mismo. Some of them are not strangers, but familiar faces. Ug usahay maubaya ning mga tawo nga maglisod tagbuhat og maayo kanila. Uban dili na nato sila tinggan, magbungol na. Again, whatever you did to my brothers and sisters, you did to me. Hinaot paunta sa pagpamalandong nato sa atong ebanghelyo karong adlaw, dili unta tungod sa kahadlok o karma na kita mapugos og buhat og maayo sa uban, kundili tungod sa tininuod o genuine nga concern sa mga nanginahanglan sa atong kaluoy, pasensya ug pagsabot, not out of fear but of love, because what goes around comes around. Amen.